Aba, nangaramiss na mi sa among bunga. Kabaga. Aray! Ay, maglabay dong. Yeah. Niyalan ka. Hawa na Junalo. Kani kayo bunga. Lansones! Oh, ate. Masarap mabuhay sa bukid pag marunong kang magtanim. Pag marunong kang tumuwad. Sabis kaya. Hmm. Hawa na Juna. Oh. Sa among tikat-kat asa man ni. Ako rin atangan dili kay aron dili kay maligid. Matundan ka. Uy. Okay, okay. Ay! Ay! Ay, musinggit pa kawata. At ya, Shot. ayaw lang ano ya kay na ilaw ko ya. Ayun ko na katurang. Ay, Jolan. Duka.